Daghan ang moingon nga og dili Disyembre 25 ang natawhan ni Kristo kanusa man. Higalog igsoon walay bisan usa ka linya diha sa Biblia. Sa insakto nga pitsa kon kanusa siya natawo, hilom ang Biblia niya ang bahin busa, dili angay nalisan og magpuyo ta pero niya akong isulti ninyo gikan sa The Catholic Encyclopedia for Home and School Volume 1 page 715. The day and month of Jesus' birth cannot be exactly determined. Christmas Day has been celebrated on many dates. Some as far as removed May 29. By AD 353, it was officially established as December 25. This date was chosen so that the feast of the birth of Christ would replace the boisterous pagan feast of Sol Invictus, the unconquered sun, which was celebrated at the time of the winter solstice after December 22. But since Jesus was born during the taking of a census, the month of October or November would actually have been a better choice. Atong hinumduman nga ang balaang kasulatan na dili siya listahan o dili siya libro sa mga fiesta o sa mga kasaulugan na ginasaulog sa mga Kristiyano for the first 300 years. And at the same time, ang balaang kasulatan nagapunting na sa kasaysayan sa mga hitabo o sa information na kung diin nahitabo ang mga butang, especially ang objective sa gitawag og kaluwasan. So diha sa balang kasulatan dili nato malalis nga si Kristo nahimong tao kanang gingon St. John chapter 1 verse 14, and the word was made flesh and dwelt among us. Mao bitaw nga tama ning giingon ni Pastoy nga ang Biblia silent sa petsa og buwan sa pagkatawo sa Ginoo kay ang tubag ana Pastoy ang Biblia dili siya libro sa gitawag og mga event or fiesta o sa mga celebration sa unang gitawag og mga Kristiyano. Kung mangita ka og buwan og petsa dito ka sa libro nga kung diin na dito nahisulat ang mga fiesta o makasaulugan na ginasaulog sa mga Kristiyano for the first 300 years. O nya ikaduha nga punto, dili man gud pud pwede nga kung mangita kag December 25 sa balaang kasulatan, balik ko kay na paminawon nga naman kay December 25 dili man gyud na pwedeng masulat na sa gitawag og Biblia kay ang Biblia di man na kalendaryo. So kung mangita kag birthday sa date o birth date og kining birth month sa atong Ginoong Kristo dito ka motanaw sa gitawag og kalendaryo. Number 3 points. Wala daw sila kabalo tungod kay again silent daw ang gitawag og Biblia. Kana nagpamatuod nga atong higala nga pastoy sigurado gyud o klaro gyud implied implicit nga iyang giangkon nga wa sila koneksyon kang Kristo mismo. Nga naman birthday sa manluluwas wa mo kabaw. Iya magkamunog Ginoong Kristo nga wa mo kabalo sa birthday sa manluluwas. So nagpasabot nga kining atong higala nga pastoy wa ni koneksyon sa Ginoo. Wa ni koneksyon sa mga apostol. Hinuon ang kamatuoran mga higala ug mga igsuon kini magud atong higala nga pastoy sakop ni sa pundo ka gitukod og mga Amerikano si particularly si Ellen G. White, iyang bana nga si James White uban ni Joseph Bates ug ni Jean Andrews nga natukod lang ni adtong 1863. Duda ko sa dokumento nga gi-quote sa atong higala nga gitawag og pastoy, gi-quote niya ang dokumento nga Catholic Encyclopedia Volume 1. Nya pagkahuman ang topic about nativity or gitawag og Christmas. Asa man ka nakakita or nga ang usa ka gitawag encyclopedia nagsugod ang iyahang tawag ini nga presentation historically, scientifically, nagsugod sa letter C or letter N. Magsugod gyud na sa letter A, mao nang volume 1. Duda ko sa gigamit ani nga dokumento aning atong higala nga pastoy ba. Second point nato mga sir mga ma'am. Ang giingon daw kuno granting without admitting, ang giingon daw kuno sa Catholic Encyclopedia nga ang tawag ining pagkatao daw sa Ginoong Kristo ang iyang month ug ang iyang gitawag og date cannot be determined. Ngano man unsay gitawag og reason? Number 1, sa panahon sa gitawag pagsulat sa mga contributor ni anang maong gitawag Catholic Encyclopedia, wala pa nila madiskubrihi ang mga bag-o nga mga dokumento paghatag og gitawag og pruweba concerning sa gitawag og Pasko sa pagkatao or a month og date sa pagkatao sa ato ang Ginoong Kristo. Na mga bagong mga documents karon nga gi-present ang or gi-post or gisulat ang Catholic Encyclopedia nga diin ang December 25 mao kana ang pagsaulog sa mga Kristiyano kaniadto diha sa Roman Patriarchate for the first 400 years. So, buti pasabot makita nato nga imposible man nga ilahang gitawag og i-celebrate kung wala nila na gidawat gikan sa gitawag og mga apostol. And remember,
kana man nga panahon na manggod mga sir, mga ma'am, kana man gud nga gitawag og time ang kasaulugan man gud sa pagkatao sa tungod ng Kristo nga petsa daghan man gud sila petsa kay di man gud parehagog karon nga tawag ining accessible ang gitawag communication kani adto may telepono, walay gitawag cellphone, walay internet, kani adto dili. So mo na nga naa sila nagkadiyang celebration mo na around 353 gi-official or gi-declare ni Pope Julius I, kung ako masayop 353 AD, ang uniform the celebration concerning sa birth sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Manang December 25 kani adto na March 29, kani adto ni October, kani adto na ay January 6. Puningon ni Papa Julius, ingon pa niya, Pope Julius I, ingon pa niya, December 25 mao ni ang ato ang kasulugan. And ang tradisyon sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili na sila mag-declare, ilabi na og mo-fix sila og gitong petsa kung kana nga date, kana nga month nga kasaulugan, wala nila nagidawat sa ilahang mga predecessors. Kinsa man ang ilahang gidawatan pinakauna, siyempre si Pope St. Telesphorus pinakauna, mga around 130, 136 kung wala ko masayo. And secondly, kanang dokumento nga gisulat ni Pope St. Hippolytus of Rome o the Martyr, mga around 200 kanang iyang commentary against commentary sa book of Prophet Daniel. Nga ingon siya nga ang December 25 mao na ang petsa sa pagkatao sa ato ang Ginoong Kristo. No, nya kung ato ang tan-awon mga old encyclopedias, Catholic encyclopedias, actually ato man ang gibasa, wala pa ko kakita o ko kabasa nga naigi-quote sila concerning kay Pope St. Hippolytus. Anya ang simbang Katolika magud until now nagadigya hapon sa mga kamatuoran before nahitabo ang before na niabot ang 3rd to 4th century. So kana ang mga dokumento paghatag ka na og pruweba nga kanang gingon na cannot be determined, kanang gingon din magingon nga di na mo ang petsa, buti pasabot nga until now nagadig pa ang simbahang Katolika sa pagdetermine na kining maong December 25 mao ni ang petsa sa pagkatao sa tong Ginoong Kristo scholarly ngano man kay religiously and liturgically na may declaration ng simbahang Katolika December 25 ang pagkatao sa tuang Ginoong Kristo based sa kung gisulti nga mga evidence dili pa lang dugay. So nga kinahanglan sila mokuha og mga documents and ang pagsulat at the time kanang gi-quote sa ato ang higala kung tinuod manggalin na kay actually sa ako nang giingon diskumpiyado ko sa iyahang gi-quote nga tawag ini dokumento volume 1 Nativity and Christmas ang topic. diskumpiyado ko. So granting na admitting gitawag og tinuod na kanang gingon cannot be determined ngano man kay at that time wala pa sila nakuha nga mga documents concerning sa petsa ug buwan sa pagkatao sa atong gitawag og Ginoong Kristo. Second point, mga sir mga ma'am, kanang gingon cannot be determined, it does not mean nga sayop na ang pag-celebrate nato sa gitawag og Christmas December 25. Nga naman kay cannot be determined until now, mo tong giyon until now nga nagadig hapon sila. Until now. Granting without admitting so kanang manaway nato nga dili December 25 ang pagkataon ni Kristo, pagtuon ra gud in taon mo wala man gingon ang gitaw wala man gingon ang dokumento nga ang December 25 dili na mo ang petsa ug buwan sa pagkatao sa Ginoo. Wala man gingon sa Catholic Encyclopedia nga ang December 25 never be the date kung diin na tao ang ato ang Ginoong Hesus Kristo. And lastly, mga sir og tawag ining mga ma'am, again kung silent ang balang kasulatan, so buti pasabot wala may katungod nga manaway namo, di ba? Pag silent man good, buti pasabot ana free ang tanan mo offer sa ilahang gitawag og opinion. Yang samua lang magud sa Katoliko, klaro magyud mi nga iglesyang gitukod ni Ginoong Kristo mo na ang mga documents, ang mga dokumento dapig yun sa amoa nga naman tungod sa hinungdan kay kini iglesia mo man ang gitukod ni Kristong iglesia o ang gitukod ni Kristong iglesia nadawat nila ang information concerning sa adlaw petsa sa pagkatao sa Ginoo Disyembre 25 mao nang gi-official pagka 353 sa may panagitan nato anang word nga officially for example kanang birth date ni tawag ining kaning death anniversary ni Dr. Jose Rizal o Andres Bonifacio. Nganong kakaroon ta nakaabot anang maong pitsahan nakabutang sa gitawag kalendaryo but pasabot kita naghimo ana no.
Mo po na kang Pope Julius I. Pag abot ni Pope Julius I na sa tawag ining Depositio Martyrum ang petsa sa gitawag ug pagkatao sa tuang Ginoong Jesucristo. Kaya actually at that time duha ka document ang naay. Tawag ining katong Depositio Martyrum nga nabutang didto, ang tawag ining December 25 mauna ang fiesta sa pagkatao sa tuang Ginoong Jesucristo. And at the same time, kanapod nga panahon is naapod ang practice sa pag-celebrate sa gitawag og Christmas December 25. So mo ang mga dokumento. Puro lang tatawag ang chismis niya. Magbasa taog ko ano nga tungon ang gisud na to sa tuang gibasa. So ang may tabo niya na sipyat kini nga tuang panabot sama niya atong pastoy nga atong higala. So man dita pailad kay kamong panahon Pasko biya sa pagkataos Ginoo nya pailad ta ni magipanggamit sa yawa. So di na ta mag-celebrate sa sunod. So man dita pailad ilang mga tawhan na kabalota na kanang ilahang nga ginahimo birahon. Ilang angino ng atong kanagpadulong dito sa gitawag og impyerno. Okay? So, Merry Christmas o Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.